pwede ba nga manguyab ang Kristohanon sa dili Kristohanon? Pwede ba manguyab ang Kristohanon sa dili Kristohanon? Mga kaigsunan, atong tubag diha adunay mga butang kaanindot ug doon na po yung mga butang nga delikado sa maong pangutana, mga pamaagi diha sa gitawag pamaagi diha sa gitawag paghigugma. Si Apostol Pablo nagasulti siya nga kung mahimo dili ta makigrelasyon diha sa gitawag nga dili magtotoo. Pero kung di gyud mapugnan naagi punto nga maka relasyon ka sa mga dili magtotoo, paningkamutan nga dili ka madala. Dili ka madala ngadto sa impluwensya sa pagkadili magtotoo. Mga higala. Una kang imong tan-awon mga kaigsunan nga ang pulong panag-uyab mo ni siya ang atong sabton, mo ni siya ang nagkarelasyonay. Nagkarelasyonay. Nga diin dunay mga gitawag nga follow-up nga question pa gyud nga follow-up nga pangutana nga pwede ba ang manag-uyab maghalo? Iyawan nga pangutana kaigsunan. Basig ilang gisunod ang pagpangumustahay nga bala ang halo. Mga kaigsunan, ang atong tubag mga kaigsunan para sa ako igsuon atong likayan ng mga butanga. Mo na igingon ni Apostol Pablo nga diin kung huyang ka ayaw pag sigig duol kaniya. Naitambag ni Apostol Pablo mga kaigsunan nga kung huyang ka ayaw pag sigig duol niya kay basig dili ka kapugong mo nga muhangyo nagkagbuhalok mga igsoon. Kung imong tanawon igsoon ang pakigrelasyon diha sa gitawag babae ug laki, ibutang sa imong nahuna nga mahimo kini siyang balaan atubangan sa Ginoo. Mahimo ni siya nga walay buling ug mansa sa iyang atubangan. So unsa may hinungdan sa daghang nga mga Kristohanon nga nagpakasal nga nabuntis na. Daghan sa mga Kristohanon nga puyo-puyo mga kaigsunan tungod kay ang ilang panag-uyab o pagpakigrelasyon na sa gitawag way limit, ila na focus ang ilang kinabuhi diha sa pagpakigrelasyon sa lalaki o babae o muna hinungdan nga nahulog ang ilang pagpangalagad diha sa gitawag gahong ni Satanas. Namatod pa niya diha sa unang Korinto kapitulo 7 versikulo 5, ayaw hikawi ang usa gawas kung sabot kamo alang sa usa ka panahon aron sa paggahin sa panahon sa pagampo ug pagduol usab ngadto kaniya aron dili kamo matintal ni Satanas tungod sa kakulang sa inyong pagpugong sa kaugalingon. Una mga kaigsunan, usahay lahi nga sabot man dili man pagampo, magsabot man mo adtong gaisano mon mo na gitawag nila nga mag-date kuno ang manag-uyab nya mao ra bay paborito hinuon adtong partner mga kaigsunan pares-pares ngadto ngit-ngit muna nga ang pakigrelasyon mga kaigsunan himo nato nga balaan. Doon na mga panahon nga magsabot pinaagi sa banding diya sa pagampo. Ang nahitabo sa itong mga kasimbahanan karon usay dili makita sa mga ministro, mga pastor nga mga batan-o nagpares-pares na. Pero hinumdumi mga kaigsunan nga pagpakigrelasyon uban sa Ginoo. Kung nagkasabot mo nga nagkahigugmaay mo nga mosangpot ngadto sa pagminyo mga kaigsunan, akong testimony bisan pa man sa akong kaminyoon igsoon nga akong giampingan ang akong asawa dan-on ako sa kaminyoon nga walay buling man sa kunot sa atubangan sa Ginoo nga bisan pa pag-seminar sa PAPCOM niingon man to nga mong lecturer nga amatuod dunay case nga mahitabo diha sa atubangan nihangyo ko nga kung mahimo
muna ko'y pakigsaad nga dito na kumukis dito sa among kasal. Pero may kaigsunan ang uban nga mga kabatanunan karon, gihimo naman nilang common ng gitawag nga kissing mga kaigsunan sa ilang panagrelasyon o panaguyab. Pero numdumi nga dili na siya pwede. Kung mahimo panaguyab mo, ibutang ninyo ang relasyon ninyo nga na-develop kini pinagi sa Ginoo. Ang inyong banding pinagi pagbasa sa Biblia. Mga pa ni Apostol Pablo, ang atong panagsamutay, mahitungod diha sa pag-ampo, o diha sa pag-evangelism, pag-ebanghilyo. Nindot kayo paminahon nga ang manag-uyab mga kaigsoon na nagsabot nga mag-ampo. Labi na dili Kristohanon ang imo, di na mo sugod siguro nga magsabot mo, manag-uyab mo niya ang inyong date mga kaigsoon, mag-date mo nga to simbahan niya, magbasa Bible. Labi na kalibutan mga kaigsunan. Una nga sa ato mga kaigsunan, nato pa ni Apostol Pablo kung mahimo mga Kristohanon, pero kung dili gyud siya mapugnan kay naman kay kagawasan nga gihatag sumala pa ni Apostol Pablo at makapugni, pero kung mahimo mga Kristohanon apan kung dili paningkamutan nga ang imong gikarelasyon nga dili Kristohanon madala diha sa Ginoo. Kung ikaw pod mapugnan nimo imong kaugalingon nga di ka mahulog sa tentasyon ni Satanas nga sige na mo kissing mga kaigsunan, di ta mo atos mga ngit-ngit o mo nang dili na mahimong balaan ang inyong relasyon. Sa ingon sa Dios ayaw hugaw-gawi ang kama sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa pangutana ug dalaygon ang Dios karong hapuna. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.